DXDC RadyoMaN Report. Ana-ana sa kapina 700,000 ka mga estudyante ang na-enroll sa Department of Education kan Deped 11 as of 5 p.m. sa July 22, 2024. Kana ang gikumpirma ni Janelito Atilio, ang Deped 11 spokesperson, atol sa AFP-PNP press conference gahapon July 24, 2024. Butyag niya nga target karon sa rehiyon ang maka-enroll og 1.5 million ka mga estudyante nga mas taas kumpara sa kapin 1.4 million natong school year 2023 to 2024. Giawhag ni Atilio ang mga ginikanan nga dili pakyason ng higayon nga ipa-enroll ang mga anak tungod dili sigurado kung adunay enrollment extension tungod mahuman na kini ugma July 26 adlaw nga Biyernes. We will be hoping na ma-realize nato na pinag-usap sa participation niyan sa mga ginikanan. That's why hinusga na mo ang panawagan nato sa mga ginikanan nga wala pa nagpa-enroll, no? Pa-enroll na mo because the deadline as set is scheduled on July 26, 2024. We do not know yet if there is an extension. Dugang sa tigpamaba nga nang hinaot sila nga mamahimong normal ug luwas ang abri klase karong Lunes, July 29, 2024. Pinaagi usab sa tabang sa kapulisan nga magbutang og police visibility sa matag tulunghaan sa rehiyon 11. Sa katapusan, positibo ang Deped 11 nga sila 95% ready na sa balik eskwela. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News. Diretso Balitang Metro Davao.